Hello mga viewers. Good morning. Welcome back to my YouTube channel. Mga OFW. Good evening. Nag-impake namin mga viewers. Hermes sa bodega sa finished product. Mga viewers oh. Bila ko lang. Selitdan po di ay. Selitdan. Selitdan sako. 600 pieces. Finished product. Walra, balibay gamay. Balibay ka, lapan. Magkano dumating te? Yung pera mo? Ah, Wilpin kay karon pa man dawag, tumingko pa makuro siya upaga. Amo na. Ikaw pa bili mo pa yung. tayo mahimo na. Tao ka. Uy, Kuraman kay. Na di magkapareha kay lubbo na to. Mo na ngato pa. asa man ni dala? Sabay tayo nyo. Dun ba? Sa Ngaligo. oh. Tawag, wapo yung motor. Mas nimo. Motor no. Mo ni ganahan ako kanang yana ba? Tawag mo na motor mo. Ikaw, ano dai? Sugot na permi. Sa kusina siya, puro dito. Oh mga viewers, niabot namin kauban oh. Mga trabante. Ni apo ning ituya ni nabitok kon, mapakang ituya ka. Kaban na nimo. Wa ka oray maulaw ang ituya ka. Ete, Panulok. Labot siya eh. Kalaban nito sila labot siya eh. Ha? Saan sila ron? Ang huli. Ulan man. Hadlok mga ulan, may magmadlok ng manok ulan.